Anya laki din! Lakay, makitam ka di dahito sabong-sabungan na pantalon ka? Makita ka, ta sa anak mo't abulsek. Naa, Kauan man, kasangsango ka, di makikitak na tag-agamam. Damagam ki din na makitak. ay, Na, nagpintasan niya. sino man ang tinagdawatab iti dayta? Anya dinawat, ginatangkuan niya. Kahit ipanpanakil mo kanyak itan, kasta ka de. Sigurado ang maibagay kanyak dahito ang leggings ka. Isuot ka sa agkinni-kinnay amag na. Ay na, ay, rumwarte kina sexy. Oh, agraraman na bakbakitan. Di ka lamabayin. Makikita day takas lakawayan na lupom naglakil. Ay na, di mo bagay, nene. Ibabain naklaang asawam. Anya, kastaitan ti bagam kanya. Kalpasan ang naagdaan ta iti walaw nga anak. Iso nga rod nga adati ko nada amaudi ababawi. Anya ti kunam, agbabawi ka itan anang asawa kanya. Ita abakat kan lakaitan. Alagi di. Ingka ilabad ay leggings mo. Di mo manon ibaga nga isuot mo at di mo inlaba. Hello, Marilucia! Ay na, mayat sa tial daw mo ita. Uray la agkinni-kinni ka magmagna. Sakat agpaypayapay ka nga umas asidag. Ay na, maray, ta irampak man day ti kabarbaro ang leggings ka, Anya ngay maray, mayat ka di mutla ang ti panagrampak. Ay na, mare. Na, agkatawa ka mo, maray. Ay na, di mo bagay ti agrampa, mare. Ang mayat nga agpaysuray ta leggings mo Sabong-sabungan. Ay, wun, kabarbaro day to. Kasta. Wun, maray, kayat mo ka day, tay gatangan ka ma. Ay na, saanan mare? Adumot di pantalon ko. Wun ng puro daan siguro. Aniya? Apay, katawa ka akatawa. Ibagam kit dino niya tigatangam, John. Ay na, John na, nanalo siya. Saan a John? Ala, wunan. Gam apay, ibagamot noan niya tikat katawaam, tapno agkatawa akmat. Ay na, ni Nana Nini Apay ka de. Ay na, ipalpalastog na kayo din yung sabong-sabungan na leggings na. Ay na. Aniya? Amangan man no kakaiso na dyan leggings na. Ay, yan yung lagi din ni Nana Nini. Ay, leggings, iparamag na. Ay na. Napintas nga men, jay sabsabong ngar artina. Kan, amangan no nangina. Ha? Anya nangina? Kahit no sagsi 70 pesos lang na yay. Ha? Uwa, Nana. Kung na siguro, ajak amo 70 pesos only. Isa pinabaya ko na. Alah, Juna. Amangan no iso ti pagragsakan na. Ay na, nanalo siya. Aba ba tiraragsakan na? 70 pesos only a leggings, gayam. Timang paragsakan kwa na. Ay na, nene. Bimakit ka talagang awan ti manaknakam na. Apay ka di manan Arcadio appealing perfectaw. Anya? Kay sumag, tunggalag sa ka. Awan amaw. No saan nga awan ti amaw, awan ti manaknakam ka. Apay, panagkunam ka day kat nanakam ka mag, si ka Arcadio. Yan. Magatidtog manin dito testimonyam. Ha? Makarurod ka mo't alaklakayan. Apay, no nanakam ka, saan akasta kumatiing kay bagbaga? Ay na, kasano adyak ibaga ti kastaking kanene.
Kat naamwak ti inaramid mo di Teresina ni Marilusa. Anya? Abay, aramid ka di tinanakam ti apan na iramram pati leggings na. Imbag ko ma, no jengingin na ay, ngam sa amat ta, 70 pesos lagayam kanuday ta. Anya? Nakaamwang mag 70 pesos na ito? Ay na amok nene, isu at di mo ipalpalastog. Taamangan no ibagada 70 pesos lang a leggings timang paragsakken ka. Anya? Nangalaam ka di iti day tanga aritos, Maumira. Nakapimpintas. Naggapo iti Hong Kong box na ito, nana. Lakom ka di dagita, Mira. Wala na, kaya't yu ka di matikas ti nga aritos. Ay katuan abalasang kaw, ngamjay kasla day takumaa. Kursunada ngamin kag, kasla umubing tiro pano kasta ti aritos. Ay, uwan anana, iso akas to'y ti osar ko. Ay na, lakwan nakman mo nga raw, balasang ka. Ay, katwan anana, ang awan ti kwartak pa'y ita. Inton addan to kwartam anana. Mira, balasang ka. Apay ka din, nana. Mabalin ka day, nga alaak itanday taritaos. Nga maud-udin to ti bayad na. Ay, alawan anana, awan ti problema iti dait na. Hello, Arcadio! I'm home! Yahoo! Naa, otro kaabak-bakatan. Anya laki din, dahil asawa kaya. Unget kit din ti pasabat mo kanya. Imbes ko maapansinom dahil aritos kaw. Ha, nangalami ti dahi aritos mo akasla tansan. Anya kaslatansan, kaano nagpintas? Maibagay dito'y napintas alapayag kaw. Kanya. Ay nanene aya. Awan serbiti aritos, no tulang matlang tilapayag tingin aritos. Anya! Kayso man, kundi aritos kang tulang ka man. Ay na Arcadio, saan ka lagayam apiling perfectaw? Kontrabida ka pa'y gayam itibiyag kaw. Asino ba nga iti mang suporta iti day tangarabid mo? Ay, buisit ka kindi alaklakayan! Nga magura ka, nangalaam ka di iti day ta. Ay basta, saan ka ang ibagbaga? Nya. Ikanakpan iti kwartam milchaw. Anun ti kwarta yan, ana? Basta, adalaang ti bayada. Anya? Sigin, milchuranak ka. Italaang mat ngagdawatakan ka. Paayan na ka di nga inam. Anya laki din ni nana kaya. Urayong pa'y ngamin asak ba'y ngagsao ka? Nukasta, ikanak iti kwarta kanakaw. Apay, awang kalitintin ni tatang? Awang nga raw danakaw. Ay na, ni tatang yu pa iti kunayaw. Nagimutan niya. Ha? Ay na, wun milchaw. Mangtun, nga masapul apilitun. Mala. Ato ti daw-dawatan nyo na. Naimbag, tanaranaan nyo nga da kwarta. Tatang, apay, diyo ka no aya ikan ni nanang iti kwarta na. Asino tinaging baga, Milton? Ni nanang mismo Iso ang nagdawat kanya. Ay la, ulbod day tangay na yung. Kano inikak iti sang agasaw. Napa ni Jacinto, kat inggatang na di 70 pesos iti leggings na
Kat jay 30, pinagplete na nga taa. Anya? Anya laki din tinayo ay, tilar aramidan na. Ay, anyan. Jak amo no pangaramatan ay ti dinaw na kanyak. Ang mga no ibayad na igyaritos na. No di ka pa'y lagsar dun di tangag katawa. Barsakan kan iti malok ang Arkadyaw. Natay karkaro na pa'y katawa. Na, nene. Apa, ilutang mo ka din ay taritos mo. Ha? Isotin daw atam kinimiltoran niya. Anya? Ay na, bakit? No awang ngamin ti pagarjud mo. Saan ka nga gatang? Ay di ka man makibibiyang kanyak, sika. Kanda niya kanu timbagam. Saan ka kanu nga ikan iti kwarta? No di ka ikan. Adda nga ta pinaggatang mo, iti leggings mo. Ay Arkadyaw, agtal na ka dita. Tama nga numarurudak kat si Pangulan ka. Ada, si kapat tinatangsi. Di kagtangtangsi nene. Kaawam mo laang ti pagtangsit mo. Di tala aritos kin leggings mo. Anya? Ay, wow. Para kanyak ka nila ito'y abag. Of course, Nana. Agpaiso, John? Ay nawon nga rod, Nana. Ala, idulin mo. Tamangan ni babawik pa eh. Aniya? Ala, idulin mo, Nana. Tapno paapalam mo ni Nana Nene. Aniya? Sigurado, hinton makita na, ibaga naman nga gatang, ori puutam, Nana. Ay, sa bagay saan nga agpaabak tayo jay? Wen nga ron, aming nga usar na, ipaapal na. Ay na, para magmadaya, bakit? Nga raw. Sa bagay, kasjay na pailaang idibalasang kami pay. Ay, malagip ko man, Nana. Kasladinan isusuot ay leggings na. Ay, won nga agpaiso anya. Ay, ang mga nun napisang, Nana. Aniya? Apay, anya man ti parikot mo nene. Di ka man sumanao dita, Arkadyaw. Adda man ti parikot mo anya. Iso na pudo man ang data ulom. Ay! Nini. Sinulid mo na gamam. Ha? Ya. Ay. Daitam data, ipalpalastog mo aliging si mo. Abay, nagretiro ka din. Kasano nga minada nagretiro? Kat iso mga iso, ti isusuot mo. Dinak man katawaan, Arkadyaw. Napisang lang arudan da ito'y leggings kaw. Katawaan pa'y lang. Dinak katawaan ko na day. Ay na. Kaasi ka mo, nene. Awanan ti paborito malegings mo. Napisang. Hoston kunak mo't, Arkadyaw. Di ka pa'y lagsardang tudokak day tamatam. Nang dahil sa leggings sa napisang, mangtudok kan iti mata. Anya? Mala, bayam nene. Igatagan kan to iti leggings mo. Agpaisaw, Arkadyaw. Wen, adamo tay 3 for 100. Anya? Sampay nga ita, nene. Ano sampay, wal? Sa nabalay, dadamot kaslatansan nga aritos mo. Anya? Nasaya at mo, taim may kamare. Kailiw ka na kasarsarita ka. Wun maray.
Taumay ko ipakita kun ka dayto aritos ka. Ay, unay mo't daytan nga aritos mo, Mare. Daytong ti kunada at dangling nga aritos, Maray. Kasta, Wun Maray, napintasan niya. wanwat Mare, aritos lang nga main. Saan amadlaw adagaws? Ha? Wun Mare, masapul mingmingan da kapay an naimbag. Sakbay makita da, anak ka aritos ka. Ah, Aguray ka, Mare. Adamot ti ipakitakan ka. anya ka di day Maray. Aw, at kita Mare. Ha? Nagpintas mo tin abag dayta? Ay, wun Mare, dyan sport ko naman. Aramatat tao, intun mapan kami agdait kini darling ka. Ha? Ay isa dino ka di tinaggatangam iti dayta Maray. Saan ko ag ginatang dati Mare? Intad ni darling ko. Ha? Adda darling mau? Ay, wun Mare, uray bakita. Adala tamot mangayat kanyak isungarod nga inikanak itibag. Mira, nakitam ka di jay bag ni Nanam Alusya. Wala na. Mabalin ka day, ngayalaan nak itikas jay abag. Sigurado ka na, nangina day jay abag. Wan, sigurado Mira. Kabailak mo't abinayadan jay arito sa ginatang kukan ka. Yung nangingi naman ng jay bag, nana. Ay na, di ka madanagan kunak mo't Mira balasang kaw. Bayadak day ta. Alawin na, iyalaan kanto. Kunak ngamin kat, Nana Lucia. Umapal ni Nana Nene kada kayo. Apay ka day, Juna. Ay na, kano nag-order mat ka ni Mira. Iti kasi tibag nga inted ko kada kayo. Aniya? Uwa, Nana. Kita muyo ka di. Inutang na ka ni Mira. Ay, anya lakit din ni Marine ni Aya. Talaga adiyag paabak. Ay na, kinugali ng tikas dyan, Nana. Sa bagay mo't kiti ay na, tinulad na nga agpaiso tibag ko. Imbagak ngamin nga inted kanyak ti darling ko ka. Ay na, isugayam nga dati na idanon kanya. Inapa na kano ni Tata Arcadio. Kinuha na kano asa nakabalan ni Tata Arcadio ngay regaluan. Anya? Ay, una yan. Aniyan ni Marine ni Aya. Talaga ang naglaka nga umapapal. Apay ngay, di mo mutin malagip abayadan jay bag. Ay Mira, balasang ka. Ay na, kasapulak mutin ti bayad na, nana. Taigatang kumanin iti barbaro alako. Ay na, awan pa'y ti kwartak ita, Mira. Urayon pa'y man, tamapanak pa'y makitangdan. Ay na, nana, manuabulan ng tiimpaay ko apawayway kan ka. Di kamot kumaumabuso kinunakmat ngamin anangin na day jay. Ngem si ka tinagpilit nga umutang. Gaputain karim akabailam abayadan. Ay kwa, Mira, balasang ka. Ay nanana, no di mo kabailan abayadan, isublim laangan. Isupay nga iwagwag ko. Sana bale, arid nan abinulod mo itilasod ti upat abulan. Anya! Anyagay, agnakam kamangatan, nene. Ha? Ay da, kinasarita nak ni Mira. Ibagbaga na nga isublim jay bag nga inutang mo. Ha? Ay na, ingka isuble. Awan ti maitid ko pagbail mo. Anya? Inton maminsan, di ka agbalin aparambag.
no utang mo ilaang ti parparang magmaw. Kandi ka kami nagagatang itingingin na no di mo kabaylan abayadan, nene. Ala, hingga isublin jabak. Ay, Arcadio lakay. Ala. Bayada kung jabag nga inutang yun, nanang. Kat di kaya kapan, nanang, ha, tatang? Basta ikariyo ko, ma. Adi yun ulitin ti inaramid yun, nanang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.